Ang atong ebanghelyo is highly theological. Lawom nga pagtulunan sa Ginoo. Nakasabot mo ani? Niingon si Kristo, ako ang dalan. Mao na iyang giingon sa una natong nabatian. Nya ang muari kanako iya ko nung hatagan og kinabuhi nga way katapusan. Karon iyang giingon diri, walay muari kanako gawas kon siya sa tingin niya diri. Gawas kon ang amahan nga nagpadala kanako magdani kaniya. Sa ato pa kinsa may nauna, si Kristo o ang amahan? Kisay nauna ba nga ni sa atong kinabuhi, si Kristo o ang amahan? Mas nauna ang amahan nga ni sa atong kinabuhi. Kay danihon man usa tas amahan aron ta moduol ni Hesus. Nya napagisig quote diri nga niingon ang mga propeta ang tanang tao tudluan sa Dios. Ana, sa to pa wa pa si Kristo moabot sa atong kinabuhi tudluan atas Ginoo. Nya ang mamati sa amahan ug makakat-on kaniya muari kanako mo na ingong Kristo. So kini di ang pagduol sa Ginoo mga igsoon, dili di ni ato nga kabubuton. Dili ni kun kita lang di kita kaduol sa Ginoo. Ang kani di ang pagduol sa Ginoo bunga ni sa atong pagpamati sa Ginoo nga nagsigig tudlo nato sulod sa atong kinabuhi, sa atong hunahuna o sa atong pagbati. Di ba na amang ginaingon nga, kana bang murabita kag danihon ka ba? Yung ka, lahi man akong bation kung to ako simbahan. Mura man og ka ng, sana, gaan, inighuman, amo adto na ko sige simbahan. Kana, mo na ipagbati. Or, maingon sa ka, mura man ko og magiyahan kung unsay maayong buhaton basta magsigi kog basa sa Biblia, lahi magsigi kog basa og kaning mga sinulat sa mga politika or mga newscaster nga magsigig highlight aning mga violence, kaning away, mga marites. Lahi man mura magbugat akong paminaw, magsigi na kog basa sa aning kuan Biblia. Hantod yun, paduol na yun kas Ginoo ni Kristo, mo na, mo end up yun ka nga magpabunyag. Magpabunyag ba? Mo na ang nahitabo sa unang pagbasa, ang eunuko. Wapa mo abot niya ang bunyag, sige siya basa, kaya ganahan man siya maminaw sa, marabag doon na siya bation ba nga magbasa sa pulong sa Ginoo. Wa siya magbasa ng newspaper pag uli niya, ang Bible. Pero wa kay siya kasabot. Mo to ang Espiritu Santo nga mo'y nagmando sa kinabuhi na ni Felipe, usa sa mga apostol ni Kristo. Ingon gukda ng karwahe kay hiner man mudagan karwahe labi nagdaghag karga. Siya dagan na dito niya abay na ang karwahe. Sunod lang po siya Felipe. Hangtod nangutana ang kadtong eunuko. Ayang gipangutana, kasabot ka na imong gibasa? Unsaon pagkasabot nako, way mo pasabot nako. Hangtod gipasabot niya. Niingon gyud ang eunuko, nya bunyagi ko. Una moingon ang uban og sundon taning maong paradigm, moingon dayon ang uban. Niya ayaw na bunyagi ang bata kay wa pa man nakasabot. Ano? Sakto dili. Sakto kung kani nga maong paradigm. Pero doon naman sa giingon si Kristo na hangga sulti. Katapusan dayon yang sakas langit na sa Mateo chapter 28. Ingon si Kristo, bunyagi ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Muna siya. Nya kana imong anak nga bag-ong gianak unsa man na itoy o tao?
Bunyagi man ang tanang katawhan. Di nataw naman na mo bitatang imong natay adlaw natawhan. Kay mo atong pagkatao, pag-anak na to, hibaw na, tao. Bunyagi ang tanang katawhan niya. Ang sumpay, og tudloi sila sa tanan nga akong gisugo kaninyo. So, diha dapita ang koneksyon. Pwede ra bunyagan ang gamayng bata, pero tudluan yun sa tanang gisugo. Ang nakaapan sa gunato, mo bunyag, inighuman, kaon og inom raman. Nya human dayon di naman tudluan sa sugo sa Ginoo, ato mang tudluan sa atong sugo. Mao na ang resulta og di mo tuman kusi dayon nganong wa ka manglimpyo, nganong wa ka eskwela, nganong nahagbong ka. Ang ato naman ang mga sugo, di naman na sugo sa Ginoo. No. Karon, kumusta man ang inyong kinabuhi? Saman. Nagpatudlo mo sa Ginoo o wa? Kusog ba mong maminaw sa pagtudlo sa Ginoo? Bisag wa bunyagi, mutingog gid ang Ginoo. Ngano man, sa Book of Genesis, gibutang gid didto, atong himuon ang tao sa atong larawan o kasamahan. Isa to pa, bisan pag kanang mga kanatong gitawag og mga terorista, kanang mga tao ba nga wa gyud di gyud Katoliko ba gani masuko pa gyud Katoliko o Kristiyano nga relihiyon sa kinailadman ana sa ilang kasing-kasing ug maminaw lang gina sila dili nila ba pa tuyangan ang ilang hunahuna makabati gina sila sa Ginoo nga mosulti nila nga mao ni buhata kay mao ni maayo unsa may mga basic good nga ang tanang tao kahibaw gyud ani bisag unsa pa unsa may basic good preservation of life kana bang wa gyud tao bisag wap-an ani mo tudlo bisag kanang gamayng bata kamao ginang mo preserve tanawang bata inighikap niya sakit unsa may buhaton bisag kamang-kamang pa na mulikay gina siya usahay mo hila mao na ilang way of defense hila kay preservation of life ang nakaapan lang kung sudla na tagyawa ang atong buhaton I preserve my life by killing your life mao na kuyaw nya mudagan na mo na karon sa atong paminaw aning atong mga politicians og magsangyaw na sila Musay maapil puntang kaming mga pari. Musangyaw na sila aron munindot ang ilang image, ilang buling-bulingan ang image sa ilang kaatbang. No? Kabantay mo? Mao na sila yung mga yawanon. Kana bang magsigi og buling-buling sa ilang katawhan aron munindot ang iyang image. Parehara sa tingali na nimo, basig naiuban manogo nga suya man sa iyang kaatbang nga balay nga nindot kay pagkapintal ang koral magsugo siya mga buangon bandali na ninyo aron mas nindot ang ako wala wiris-wirisan din dito sa mga buangon o kanang sana kanang pintal siritan bati na kayo yang koral ang imo na mo imo nindot naamtana di ba natay kinaiya kanang gitawag nato sa Pilipino og crab mentality nga kana bang kabyunan ti ka para patas ta libakon ti ka aron patas ta na kana padersiano may kay na mo baligyag slat gibulsa man niya ano yatuo de kag naanas project oy kawatan na padersiano pila ka na ka milyon ang gikawat ana diha nang kolekta no ana haron mabati niya sa may buhaton og naay mo murag mo kabyo nato sa may atong buhaton muadto ta ni Kristo mao na nang panahon na nga si Kristo mo pakita nato sa iyang tinuod nga gahom una si Felipe
Nilikay siya sa kadtong mga tao nga buot mo patay niya dito sa Jerusalem, pero nagsunod siya sa Espiritu Santo. Unya kay nagsunod man siya sa Espiritu Santo, ang nahitabo naghimo siya, padayon siyang naghimo sa gusto sa Ginoo. Na murabag ang iyang kahadlok nga likay siya dito sa preservation of life man. Likay siya dito pero wa siya mahadlok nga mupadayon sa pagbuhat sa buhat sa Ginoo. Munang ako nang balik-balikon kining mga magtiayon ang kuan gyud ang ato gyung ma-appreciate anang inyong kinabuhi kana gyung moingon sa kasakit o sa kalipay, di ba? Ana sa kahamugaway o sa kapitos sa panangusa sa sakit o sa maayong panglawas hangtod ang kamatayon mubulag kanato. Mao na padayon yun. Dili rason nga gisakitan ko, di na kong padayon. Ug mao na ang giingon ni Kristo, ang mukaon kanako may kinabuhing way katapusan, ug ang akong ipakaon mao ang akong unod. Kani tulog karon kay ni tanan ang iyang ipakaon, ang iyang unod. Ang atong common interpretation ana kitang mga Katoliko kay bawo naman taron tungod kay ana man tay sakramento, ang kaning pagkalawat minta lawas ni Kristo unsay tubag kusga. Mao na siya nya kaon din ka abot sa gawas libak dayon. Unayon paglibak ang nagbisa. Asaman, mo na inyong gibuhat, dili. Dili. Nigabot sa balay, wap agani ka pamahaw, gayaw-yaw na, ngadtos mga anak, mga apo. Mo na inyong gibuhat. Wa na mo tingog ay. Mauna, ang tinuod ang pagkaon sa Ginoo, ang tinuod mga pagkaon, dili ang pag-ingon lang amin. Naingon bes Kristo ang akong unod, flesh. Unsa may gibutang sa unang chapter sa kang Ebanghelyo ni San Juan. Kani chapter kuan man ni? Chapter 6. Ang chapter 1 niingon si San Juan ug ang pulong nahimong tao. Sa in English na siya giingon pagsulti, and the word became flesh. Sa ato pa di ay, kung maingos Kristo, ang akong unod, maoy akong ipakaon, pasabot ana, ang iya din ng pulong nagisulti. Kaya ang iyang pulong, nahimo namang flesh. Muna kung mukaon tanya, maingon tang amin, pero magsalikway tas iyang pulong, wa na ikapuslanan. Wa yun. Nag-ingon des Kristo, nga pagyaw-yaw mo sa inyong mga anak. Naingon? Niingon des Kristo nga, sige mo og kanang panglibak ka ng inyong mga silingan. Na ade na, pulong din ng Kristo. Niingon des Kristo nga, pangural mo sa inyong balay. Na ade na. Niingos Kristo nga, paningil mo ng utang. Na ade na. Niingon des Kristo nga, ayaw mo palit og slat. Sa may giingon ni Kristo, ihatag ang tanan ngadtos mga kabos. Ana, di ba? Unya kaya nga tong simbahan karon kabos man kaayo nagkinahanglan man og 50,000 kaslats. Di kamo palit. Di wa na kamo sunod sa pulong sa Ginoo. Ginuton taning kwarta pa diri. Ang pulong sa Ginoo ning Ginoo hatag gid tanan. Ikaw niya, mamatay ko kay wa ko'y kaon. Ingos Kristo, bulahan kadtong mamatay, uban ka nako, kay mabanhaw sad, uban ka nako. Di ba? Napulong goda niya. Ingon siya, kinsa tong maniguro pag amping silang kinabuhi, kawad-an ni ini. Katong maniguro ba pagluwas ba sa kinabuhi, kawad-an ni ini. Apan kadtong magpakamatay, alang ka nako,
makabato ni ini. Unya alang din as Ginoo padir palitag slat para ni simbahan. Ang Ginoo man na. Mao bitaw sila si Felipe, sila si San Pedro ug ubang pang mga kauban, apil na si Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, nagpakamatay para sa simbahan. Literally, nagpamartir para sa simbahan. O kaning atong paghatag o tabang sa simbahan o sa katawhan sa simbahan, mauna na'y pagpakamatay o makalipay na sa Ginoo. Muna na ang pulong, muna na ang atong pagkaon niya, dili na ta mga matay tungod ana. Tanawa ni Rong na naggubat sa ilang mga pulong, nagpinatyanay. Tanawang mga naong di na magtinagdanay. Hasta diha sa mga group chat, na group chat sila, kay grupo sila. Group ba niya? Naapil ra ba sa group chat? Niya, og akong basahon ng ilang communication, kasigig away kay lain-laing partido, na kani mga matay kining relasyon ani madugay. Ay, sige man gyud. Dili oy sayop ka. Ayaw sa diha pagkuan. Kabugo sa nimo ana. Hangtod karon ingin ana lang yapon ka kabugo. Pingon sa ikaw bright man ka ngano mao man na imong ingin ana gud. Hastagon mga banag asawa na nag-away. Ngano man di naman si Kristo ang ilang tumong, ang ilang namang kaugalingon. Di naman si Kristo, di patay yun. Tanawa ng asawa nga luwason niya iyang kaugalingon, siya ragi kaon-kaon sa iyang sweldo, di niya ihatag siyang bana. Niyang bana sad, siya ra say pahimo siyang sweldo, di sa ihatag sa asawa. Unsay mahitabo ana? Sa madugay sa madali, patay gina ilang relasyon. Uga ka na silang mga naong. Pero kanang maghinatagay gyud, hinatagay gyud sa sweldo, maghibaw-an na niya, dungan sila kaon sa ilang kinitaan, mag-anam nagkanindot ang ilang relasyon, isip pamilya, kinabuhi sa kalipay, kalinaw o katagbawan sa kinabuhi, satisfaction. Nakaron paminaw nako ambot sa mga politicians, kinsa karon nila ang dunaaning kalinaw, kalipay o katagbawan. Basig na aron nila ang karatol, kasuko, sa pamailain, kahingawa. Inyo naman kung gitutukan, so hunong na lang ko Basig lahi inyong pamaagi. Sige.